Ephesians chapter 3, verse number 21. We will continue to study about the local New Testament church. Verse number 21. Nanamo say Amen. Basuta palihog. And to Him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, world without end. Amen. Take your seats. Palihog maglingkod mo. And kung naa kay pen or notes, pwede ka maka-take note. Kunya, labaw sa tanan, paminaw. Amen? Oo. Paminaw kay importante kaning atong gisgutan. Pulong ni sa Ginoo. Alright? Atong na tun-ana last Sunday, unsa ang local church. Importante kayo ang simbahan. Yes. Dili pwede ang Christian life without the church. Amen. Amen? Unang kung membro ka sa simbahan, you ought to be loyal. Amen. Amen? You ought to be loyal. Dili na kaubot os Ginoo nga simong balin-balhig simbahan. Yes. Amen. That's right. Are you with me? Amen. Na kay simbahan nga mo decide ka nga dinhi ko nga simbahan. Amen? Amen. Oh. Dili problema ang simbahan o ang pastor, ang problema ang membro. Amen. Amen? Kung ang problema sa membro nunay attitude nga di magpatudlo, pag-abot na dito, murag hapon na. Yes. Right. Stay na kadali. Mabikil na. Layas na po na. Oh, munang kamo nga nag-transfer din salamat nga naa mo. Amen. At akong prayer nga, mubato mo din Amen. mugamot mo din Amen? Kaya di mugamot ang kahoy nga sikibot-ibot. Yes. Right. Munang gumawa ka giibot sa Ginoo, ayaw buot-buot og ibot. That's right. Amen? Amen. Kung i-correct ka, sultian ka, badlongon ka, ayaw ka offended. Amen. Amen? Ayaw ka offended. Kaya gitarong ra nato imong kinabuhi. Yes. Kaya kung di ka maminaw, mo ni ako ang prinsipyo. Kung membro ka, di ka maminaw, pangitag laing simbahan. Wa ko nang hingilid. Pero unsa may pulos kung membro ka, o di ka maminaw. Yes. Amen. Di ba? Unsa may pulos nga ang imong anak, nagkuyog ni mong puyo sa usa ka balay, o di maminaw. Yes. Right. Di utuman. Ha? Unsa may buhaton nimo? Oh. Amen? Di na maayo ang word. Pero sometimes, that will serve a lesson. Amen? At itong hinumduman nga ang pagka-membro ni mo simbahan, pribilehiyo ni. Yes. Amen. Amen? Amen? Amen. Pribilehiyo ni, dili ni rights. Naa ka tungod kay naay church. Yes. Amen. Amen? Na ako'y nadunggan nga Kristohano ni ingon nga, kami hinungdan nga nung naay simbahan. Dili ka mo. Wa pa mo nanay simbahan. Yes. Amen? O bisag wa pa ta ang simbahan magpadayon. That's right. O munang, let us not feel nga being kanang entitled kay ta. Kay ang pagka-membro sa simbahan, this is a privilege. Amen? Oh, privilege ni. Munang, di nato binuangan ang simbahan. Be faithful. And then be loyal. Support. Amen. Serve. Yes. Amen. Amen. Amen? Serve. And then engage. Amen. Participate. Yes. Amen. Cooperate. Amen. Amen? Amen. Oh, kay maunay purpose nga nung gibutan ka sa Ginoo simbahan. Wa lang ka giluwas sa Ginoo para mupungko, pasinaw, paminaw, paulit. Amen. Amen? Giluwas ka sa Ginoo tungod kay dunay ministry. Yes. O kana nga ministry, maka-involve ka sa church. Amen? Sa church, munang everything nga imong gihimo sa simbahan, that is an opportunity and a privilege that we can serve the Lord. Kay walay laing dapit nga makahimo tag pangalagad sa Ginoo. Amen. Unya,
ang simbahan na dinhi ang dapit sa himaya sa Dios. Amen. Amen. Ingon ang atong gibasa sa Ephesians chapter 3 verse 21, and to Him be glory in the church by Christ Jesus. Amen. By the way, ayaw kunayaw og daot imong simbahan. Amen. Kung nakakadiri nagsimba o makadungog ko nga daot ka, walay daghang pangutana. Look for another church. Amen. Di pwede magdula-dula ka. Yes. Amen. Mo nang ayaw. Kani imagine nakakadyaw yung gidaot nimong simbahan. Yes. Amen. Amen. Ang imong pastor nagtuon, nagampo nimo o paghuman imong gidaot. Right. Wa kay katungod diri mo puyo. Yes. Amen. Yes. Mo nang importante kay magkaigsuna. Dili na ko giingnan nga. Gusto kang mo simba balik, mangitag lain simbahan. Amen. Magsabot ko nang bumakslide ka kay na sina naluya ka. Unsa ba? Offended ka? Pero kanang di backslide ka, pag-abot dito sa gawas, grabe nimong daot sa simbahan. Ayaw na, wala na kay time. Look for another church. Amen? Kaya maurag hapon na ibuhaton. Importante kayo ang attitude. Amen? Sa buluhaton, sa Ginoo, di kinahanglan ability. Mga members, wa ko nagkinahanglan sa inyong ability. Salamat na naamoy ability. But the most important thing is your attitude. Amen. I would say it one more time. I want to paraphrase ani. It is not about your work for the Lord that matters most, but it is your walk with the Lord. Amen. Not your work for the Lord, but your walk with the Lord. Nganong gipa-appeal ka sa ministry nako, na kay part sa ministry. Tungod kay akong gitanaw imong paglakaw sa imong Christian life. Ang atong gihimo kaning magtudlo mga bata, pwede na himuos unbeliever. That's right. Amen. Pwede na himuon. Amen. Kung nang dili pwede nga maghimo tani nga mura ra putag unbeliever. Amen. Kung nang everyone that will get involved in the ministry, in the work of the church, should always think of the glory of God. Amen. Nga ang imong gihimo para na simaya sa Ginoo. Yes. Amen? Maghatag ka, magsuwining ka, magtudlo kang mga bata para na sa himaya sa Ginoo. Amen? Salamat nakapost ka sa Facebook. But again, ang ministry, it is not for likes. Yes. Ministry is for life. Yes. Amen. Amen. Amen? Dili na para ingon tang nagsulwining. Sometimes mag-post ka, dili na para ingon tang spiritual kay ta, faithful ta, dili. But to encourage others. Yes. Amen. Amen? Amen. Dili na para ingon tang sulwiner kay ko, involved kay ko sa among simbahan. No. But that is to encourage others. So kamong mga nakakita nga wa nag-appeal, hinaot nga ma-encourage mo. Amen. Amen? Nga mo appeal. Kay, paminaw, ang atong isgutan karon, each members function in the local church. Ang matag membro sa simbahan, kinahanglan mo function ka. Amen. Kinahanglan nangita kag ministry. O tanan appeal gyud dapat sa ministry. Amen? Now, during your Christian life, paminaw ani, kinahanglan tang mo mature in 3 broad stages or general stages. Daghang mga area sa atong Christian life nga kinahanglan tang mo grow. Kinahanglan tang mo mature. But there are 3 general stages nga kinahanglan tang mo mature. Kinahanglan tang mo hangtong, kasabot mo mature. Amen. Muhamtong ka sa kasabot anang ni mature. Kanang ni mature ka, kasabot kag buluhaton. Yes. Amen. Amen? Kasabot kag pastor. Amen. Wa ka kasabot kag pastor, wa ka ka-grow. Amen? You need to grow. Amen?
Oh, tanaw ni mus pastor nga, hayang pastor oy. Baylo ta. Amen? Oh. Di ba? Ikaw maoy atiman aning mga membro nga usahay kahing ulo. Yes. Amen? Di ba makasabot ka na di lalim ang trabaho sa pastor? True. Amen. Amen? Amen? Amen. Oh, nagpo si Aljurad, I think ganina o nga dili lalim. Iampo ninyo ang mga pastor kay dili lalim. Di kasabot ang normal na membro anak. That's true. But ang pastor makasabot kay parehamig sapatos nga gisulob. Amen? O dili lalim, tinuod, labi na sa ilang part, ingon si missionary Rodsel Onay, mas sayon ang pioneering kaysa pioneering. Kaya kanang mupuli ra ka, amen? Usay ikumpara ka sa naa diha. Kaya doon ay uban, di na manimba kay ang ilang gi-idol katong pastor nga naguna. Saan na nilang patay na na? Amen? Napata? Amen. Oh, nang support sa buluhaton. Oh, dito sa bayan, dagang mga membro nga sa time ni sa papa ni Pastor Alzuran, wala na nanimba. Nagsugod-sugod pag yung simbahan. Di mayo. No? Okay, anak na may nagpastor. Di may karespeto anak, kay bakan noon man. Uy, kung tigulang ka, dapat ikaw mo'y magpakita respeto. Right. Amen. Amen? Amen. O, unya, gawas anak, dili man na ang edad sa nagpastor. Ang imong respeto tungod kay pastor na, man of God na. Amen. Are you with me? Amen. Dili ang iyang personality, but ang iyang posisyon nga naa niya. Yes. Right. He is a man of God. Amen? Amen. Napata? Amen. Oh, and listen, ang church, dili matawag na simbahan kung walay pastor. Okay. Amen. Amen? Oh, one time giingnan ko diri nga, pastor, mangalagad ako sa Ginoo. Di man ikaw mo hinungdang mangalagad ko sa Ginoo, di man o man kay labot. Sayop. Nganong naaman ka tungod kay naay pastor? Amen. Makaalagad ka sa Ginoo tungod kay naay alagad sa Ginoo. Yes. Oh. Di pwede mo simba ka diri unya way labot ang pastor. Oh. Amen. Amen. That's why every member should learn to submit. Should learn to obey. Amen. Amen. Usay ang tanaw sa mga membro, kanus pastor, mura man hari-hari na mo. No! Di na mo'y, ang among purpose na matalong inyong kinabuhi and you will have the blessings of God. Amen. Kay mo na'y kabubuton sa Ginoo. Amen. Amen. Amen? Sometimes, gusto mangutag simbahan nga, di tabadlungon, Yes. gusto tag freedom. Kabalo ka, ang mga generation karon doon ay wrong definition of freedom. Kabalo ka kung sa definition sa new generation karon sa freedom? Is freedom means to do what I want to do. Nga walay mubadlong nako. Walay magbuot nako. Freedom. Dili na freedom. Are you with me? That's right. Di na tinuod nga freedom. Amen. Amen? Unya, dili pwede sa Christian life, mga kaigsunan, nga kanang marka bahala ra atong kinabuhi. Yes. Amen. Amen? Muna, kung di ka mutuman o mutuo o pastor, kinahanglan pa man kag pastor. Nasabta na to? Naapa mo? Oh, especially our young people, magtumans gusto. Ayaw yun. Kaya kung magtuman kas gusto, aminaw, you will never prosper. You will never enjoy the blessings of God. Yes. Amen? Muna kung gi-advisean mo sa inyong pastor, listen. Amen. Obey. Amen? Obey. Nakita ng mga adults, kita ta, do not tolerate. Advise them. Amen? Di pwede nga dito tang side alin nila. We need to tell them the truth. Amen? Tell them what is right. Di pwede muluoy ta nila.
Dili pwede. Amen. Amen? Kinahanglan nagsubay tag isakto. Amen? Amen. If you cannot abide, then it's your choice. Amen? Kung di ka mag-obey, di ka maminaw, it's your choice. Amen? Oh, but I want God's blessing for your life. Monang, ang church, naata dinhi, ang church last Sunday atong naisgutan nga it is the pillar and ground of truth. Naata dinhi para sultian tas kamatuoran. Kabalo ka ang amigo sa kalibutan. Listen, lahi sa imong amigo nga Kristohanon. Amen. Yes. Ang amigo sa kalibutan ang mahimo rayon og tambag niya, kabalo ka, emotional nimo nga problema. Yes. Mental nimo nga problema. Financial nimo nga problema, pwede siya makatambag-tambag. Pero naabay unbeliever nimo nga amigo nga makatambag og spiritual. Mag-iskot og pulong sino? Wala. Wala. Amen. Amen? Napata? O mo lang ang tinuod nga mga higala nimo kung Kristohanon ka, kaning kuyog nimo simbahan. Amen. Amen? Amen? O, mo lang sometimes, the church, mga kaigsunan, sultian ka dili sa imuhang ganahan o sa imong gusto. Sultian ta sa gikinahanglan nato. Unsay gikinahanglan nato? The truth. Amen? That's why, number one, na kinahanglan ang Kristohano mo mature is to observe and learn. Kung bago pa kang naluwas, bago pa kang nabaptize, o bisan gani, dugay na. Amen. Amen. Kaya usahay doon na uban, dugay na, pero wa pag yun gihapon ka learn. Amen. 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 That's it. Learn to observe. What does it mean? Karon nga Kristohano na ka, ang imong first priority should be to submit to the teaching of the Word of God. Amen? Sabik mo nang importante kaining pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Amen? Then number 2, participate. Participate. Appeal. Appeal. Amen? Kanina, di ka mo grow kung di ka mangilabot sa buluhaton. Right. Di ka mo tubo. Munang kung naay fellowship, appeal. Naay ministry, kuyog. Amen. Amen. Oh. Kay kinahanglan ta mga kaigsunan nga mo appeal sa buluhaton. Participate and be a blessing in the church. Be of help in the ministry. Are you with me? Be a blessing to your pastor. Amen. Amen? Your participation, your contribution is a blessing to the man of God. Amen. Right. Amen? Kabalo ka ang atong church we are facing in Zion. Right. Are you with me? Amen. 22,000 every month, that is not a joke. Right. Yes. And thinking how we can build a church building, that is not a joke. And at the same time, mag-atiman sa mga membro, that is not a joke. Yes. So kung ikaw, Kristohanon ka nga, tarong ka guna-una, maguna-una ka, kung sa may akong pwede himuon, na makatabang kong pastor. Yes. Right. Amen. Maguna-una ka nga, kung pwede, I can minimize na makahimo kong butang that will burden my pastor. Yeah. Amen. Amen. Are you with me? Na mahimo tang blessing mga kaigsunan sa Espanya. Wa kag giluwas sa Ginoo para moadto ra kag langit. Oh. Wala, giluwas ka kay naay puluhaton. O nang gibutan ka sa Ginoo simbahan. Amen. Kay naman dinhi ang buluhaton. Right. Inaot ko nga basta puluhaton na simbahan, mo tay maghingam pa na to. Walay magtutud ba nakamura na, silara ana. Kay membro man ka. Kung sa may pagkapulos ni mo sa pagkamimbro nga di man ka mo apil. Hello, amen? Amen. Kay
Sa trabahoan, apil na kita. Eskwelahan, di man kita masuko. Pagalitan di paapilon. Amen? Amen. O, unang unsay mga kalihukan sa simbahan, get involved. Wa man ka giluwas sa Ginoo para mahimong siya. Naa kay gamit. Unang giluwas ka sa Dios. And you need to function. Amen? Unsa man imong i-function? Unsay mga ministries nga naa ka sa church? Amen? Unsay na-establish na dinhi nga ministry, diha ka mag-involve. Ayaw ka pangitag ministry nga wa pa dinhi. Amen? Untag na anay ingon ani nga ministry, kita ka sa laing simbahan. Wa pa man ta diri, unsay naa diri, mao may ministry nga naa diri, mao na imong apilan. Ay pangita anang wa. Amen? Oh, munang unsay na-establish ng ministry. Doon na tayo extension classes, kaning pagtudlong mga bata. Number 1, soul winning. Only number 1 ato nga ministry. Number 1 nga ministry sa church, pangabing ug kalag. Amen? Oh, salamat sa uban nga naghatag og time. Oh, doon ay uban, di yun siguro mahimo, pero doon na tayo ubang mga membro nga mahimo, ragyod. Ang gikinahanglan na yun, muari ka o niya muapin. Yes. Amen. Amen? Amen. Kay, in that way, you will grow. Di ka mo grow kung di ka muapil. Sampo, simba. Di ka muapil o simba. Amen? Di ka mo grow, oy. Are you with me? Amen. Oh, una, another thing, magpasalamat ang adunay simbahan. Amen. Amen. Are you with me? Amen. Ayaw, kung nayag daot yung simbahan. Yes. Ay, kung nayag daot yung pastor. Kapalo kang Ginoo nagtanaw ni mo. No. Amen? Oh. You know what? Wa ko ni sulti ani tungod kay pastor ko. I never say anything in my heart and in my mouth against my pastor. Amen. Amen. Never. Amen? Amen. I never show a gesture. Isa, di mo kinanglan isulti sa imong aksyon. That's right. Your action speaks louder than words. Yes. Amen. Amen? Oh, diha palang daan. We need to pass. Amen? Oh, kaya again, ako ning i-establish. Dili pwede nga mga alagad kas ministry nga di niyo mo apilo ng alagad. Amen. Dili pwede. Amen? Pwede magpuyo ka das balay unya na imong papag mama unya murag wara ka. Yes, right. Di pwede. Amen? Kinahanglan you will take regard of those people nga naa, di ba? Amen. Hindi man ka kapili. Kapili ba nita gisi atong mama papa? Di ta kapili, oy. The same thing sa pastor, di ka pwede mo pili. Doon na lang ang aming buro nga, wa na tarong ang utok. Pero di namin kautok kung Ginoo. Amen? Dili maayo nga ang membro, murag, kana bitaw mo siya tawag ka ng magbalhin-balhin og bagal nga asdaga. Ha? Umang, kita mo umang. Kabalo ka ang umang, maglisod ka ka-identify. Kay karon ang gisudlan niya, lahi nga kinhason. Pagkasunod na pod, maglisod ka ka-identify kung unsa yun siya. Kay, bisag unsa ray ang sudlan. Amen? Umang. Ano sa'yo, lisod kayo nga mura tag umang. Hangtod lisod na tayo identify nga unsa magyud ka. Cornerstone or lighthouse? Amen? Napata? Amen. Unsa magyud ka? Cornerstone or metro? Amen? Unsa magyud ka? Local or international? Amen? Naagud kay lugar nga you identify yourself. Amen. Muna, pasalamat ko ninyo nga nag-transfer din eh. Amen.
akong prayer nga mo, gamot mo dinhi unya mo tubo mo, unya mahimo ming panalangin. Amen. Amen. Mupundo ba mupundo. Yes. Kaya ang bato nga sigligid di na malumutan. Mahilis na lang noon. Amen. O pundo. Amen. Eh, paminaw. Dili sa tanang panahon na time nga dili nindot atong dagas ni Yes. sunlight. Right. Hindi man pwede nga si bata kay dili oy. Amen. Amen. Makasapaan kasi yung maestra, mundang na rin eskwela. Hello. Ah. Nagtrabaho ka, nakasapaan ka sa ibong boss, mundang rin trabaho. Mundang ka dili. Ubag mo eh. Ha? Spoiler gapon ka. Amen? Bisag ipasquat na ka, spoiler gapon ka. Yes. Amen. Am I right? Yes. Gipa-sitting on the air na ka, spoiler gapon ka. Ipatungan kag lipro imuhang kamot, spoiler gapon ka. Amen. Amen? Amen. Yung simbahan, masikhan ra gamay, asa naman ito squan, bastay. Amen? Napandoy ko, pastor, waka kabalo nga, pastor po, napandoy po din mo. Pero ning kamot, ning adik mo, bastay. Yes. Amen. Amen. Amen? Munang kinanglang tang mo grow. Saan ang pag-grow? Uphill. Yes. Amen. Kaning simba, basic ni. Mm. Basic ni simba. Dili na Sunday school or sermon. Oh, lahi man daw ng message o sermon. Hindi di mensahe, sermon. Ali. Naigamay kalayo ba? Oh. Kaning simba, basic. Mga membro, Amen. Amen. luwas mo. Amen. Amen. Kaya makasabot ang simba at luwas naman yun. Oh. Salamat nga naa mo karon. Amen? Kung mo nang kung way kakulian, simba yun. Simba. Amen? Sipon ba son? Ay, simba raw, hindi na makamatay ng sipon. Hello, amen? Oh. Wali na ganit gapon ko rin sa kisipon. That's right. Magamay kayo na nga rason. Amen? Dag-o, taligsik. Di ta kapasal anak, murag layo kay tas panalangin eh. Ginoo, panalangin ni ko. Dag-o pa gani. Murag maulan gini, kusog kayo. Amen? Sa bando pa, mato pa, matanaw ka sa website sa pag-asa. O ba kay bagyo ugma? Hello? Amen. Di ayo. Participate. Participate. Gamay ni mga participation. That is a blessing. Yes. Amen? Oh. Ministry. Dire, kaning ministry, kaning manghinlo. Ministry ba eh? Yes. Amen. Kasi tanaw ninyo ani, ministry de. This is a ministry. Oh. Kabalo ka kaning mga young people diri nga naghinlo, advantage ni sila. Oh, advantage ni. Say mag-ugot ni sila kay mitikuloso man yung pastor. Pero later on, maminyo ka, magpasalamat ka. Yes. Right. Oh. Sa una, di ko kabalo ana maghumpit. Naanad ka ng balay nga, wais, huy dira ko isil, higanay. Why arinsay, gubot, okay ra. Pero dito ko kakatos Bible School. Napunan Bible School, diba? Oh. Sa Bible School, dili pwede. Oh. Leader man ko ani niya. Oh. Pag tanaw na guspang ko, ganay nahiwi, akong ipausap nila. Yeah. Kuha pise. Linsahan. Amen. Tinood, linsahan. O, nagpaps, iya ko. Wala ko nagisabot ha. Gano man? Kaya pagtanaw sa mong assistant dean, na naghiwi na ang kasapaan, ang daily membro na ko, ako, gatanga ra ka nga leader. Yeah. Kita ka na kay mata, naon ba ka? Na sir.
O sa tanaw nimo? Giwi, sir. Amoy gagtulit. Oh. Unya sa punduban, dugangan. Oh. So ay, may siya problema na. But si Ma'am Rochelle, mitikuloso kayo. But pasalamat ko nga kakapon ko. Yes. Amen. Amen. O nang dire, pasalamat mo nga kung tudloan mo, aniwan paglimpyo. Oh, amen. O kung na tayo dire mo, apil kong limpyo. Amen. Nindot man ang magsimba ta nga limpyo, di ba? O labi na wala na tayo format. Atong ikuha ang format. Amen. Ay, pati na kayo na, pero atong gapong gi-recycle, gibutang sa room. Oh, pwede magbayad palit pa ta. Oh, so nagamit pa dito sa room sa missionary. Oh, salamat ta nga natay missionary nga kauban. He will stay here for around 1 month. So, naamoy opportunity to become a blessing. Amen. Amen? Naamoy tayo. Gusto ninyo ning invite-on? Apila na lang ko. Amen. Amen? Kung di mo gusto, muari mo diri, magdala mo kung sa inyong pwede madala. Yes. Amen. Amen? Amen? Amen. Be a blessing. Kay maunay trabaho sa church. Yes. Usa ka adlaw atong simbahan, naapod tayo missionary unya. Amen. So kung kita kabalo mo atiman og missionary, muadto na ni atong missionary subang simbahan. Malipay ka nga atong being missionary pag abot dito wa dawata. Wa gipatulog, wa gipakaon. Hello, amen. Yes. Oh, unya. Gahisgot pag yun atong kuan nga, Pastor, I will go to Africa. Ko taro na. Africa. Atong Bible student, magaw-na-una nga mo atong Africa, iko. Taro ba dito? Iko nga, ikaw mo'y biling diri ako Africa. Takabalo. We will try nga pugnan. Pero di man takapugong kung mauging kabubuton sino. That's right. O ang temay mo. So that is a responsibility. Unang kung di kita mo tubo, kung saan man nato pag himo ani nga responsibilidad. Amen? Amen. Oh. Daghang kay responsibilidad. Una nga akong gihangyo ni mga membro, tabang mo. Amen. Ayaw tabang mo papadlog. Paminaw, the least person I should think it should be you. Amen. Amen? Dili unta dapat ikaw mo'y pinakauna na kong huna-hunaon. Nantay mga bagpo karon gipang atiman. So kitang mga karaan-karaan na, Yes. amen, bangkila na, tadhana, be a blessing. Ano so kay mo balik na butang ulo? Yes. Amen. Kapuya na, back subject ba? Balik na po. Kung ang Bible study pa yun, babalik nino, kaluwasan. Kasi doon ay naluwas. Amen? Be a blessing. Oh, then, asa pataw kinahanglan mo mature. Kani general niya na stages, observe and learn. Gamit ang discipleship lesson sa katipunan. Participate. Ikatulo is lead. Kani? Lead. Paminaw, di ka ka-lead. Kuha ka ni grow. Yes. Amen. Amen? Do you want to be a leader? Hello. Do you want to be a leader? Amen. Amen. Be a follower. Amen. Ay kaguna-una na ma-leader ka kung di ka kabalo mo sunod. Yes. Amen. Be a follower and be a good follower. That's right. Amen. Amen? You want to lead someday? Learn to follow. Learn to follow. Amen? Amen. Learn to follow. Amen. Nag-missionary siya and nakapastor ni siya sa Talisay. Ako karon nagpastor and nahimo ming leader because we've learned to follow.
That's right. Amen. Walay sugo, mga kaigsunan, ni pasurayan nga akong gibalibaran. Yeah. Kaya nga titso di pasurayan, mong tawag na sugoon ka, bisag unsa pa na ka-importante imong gihimo, biyain na. That's what we learn. The principles that we learn. Amen? Amen. Oh, we learn to follow. Hantod nga gitagaan o ginagmay nga responsibilidad sa simbahan. Tigtudlog mga bata. Amen? Mutudlos utang mutudlo sa dako, tudlo sa mga bata. That's right. Amen? Amen. Oh. Yan ay ni-ari diri nga Amerikano, may gusto siyang mutudlo diri. Iko, yes, you can teach. In the Sunday school, kids. Ito mas mga bata, tudlo. Di sa mutudlo. Magsugod man binas kamay. Oh. Lead. So karon nga taon-taon na ta, tanay mo lead. Tanaw gani si Timothy chapter 2 verse 2. Ano ni gisulat man diri sa reference. Doon tayo mga verses nga wa nato gi-open, familiar kay ni. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Sige butang look ko. And the things that thou hast heard of me. Asa ka nakadungog? Oy, laminaw mo. Heard of me, Imus Paul, nga itong Timothy. Ang nadunggan niya si Paul. Si Timothy, nakadungog, natudluan ni Apostle Paul. Laminaw, kung unsay gitudlo, unsay imong nadunggan o nakatunan sa imong pastor, maunay tumana. Amen? Amen. Nabata? Maunay i-apply. Kalimti itong imong nadunggan sa ubang pastor, kaya di magtuloy imong pastor. Ah. Nasabta na to? And then, kung sige yun, and the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to kinsa? Faithful men. That is being emphasized. Dili lang men, but faithful men. Hinahanglan ka sa itong simbahan o faithful men. Yes. Amen. Bahalag pila ra kabuok basta faithful. Yes, right. Amen. Amen? Magunsa man ang daghan unya mga murdagol. Faithful men. Actually, maunay usang requirement nga mag-involve kag ministry. Faithfulness. Dili imong kadako, dili imong ka-bright, dili imong educational background, dili imong status o posisyon gas imuhang community, ang imuhang faithfulness sa Ginoo. Amen. Amen? O, lisod po na itong pawaliyon dire. Unya, musimbara ka usang sa kabulan. Are you with me? Wala. Dili effective. Oh. Who shall be able to teach others also? Kinsa ray able makatudlo sa uban? The faithful men. Maglisod yung ka kung di ka faithful. Di ka katudlo. Unang mga kaigsunan, inaot ko nga, magkadugay ta sa simbahan, magkatlig-on tapon. Aba, magkahantong ta. Nga dili na kita maoy ilig. Di na kita itudluan, di na kita inviteon, di na kita bisitaan, di na kita Bible studyan. Kita na yung mamong Bible study. Amen? Amen. Kita na yung mag-invite. Amen. Okay, kung walo nagkakatuig dili nga membro niya, inviteon ra gyapon ka kada Sabado simba. May problema imo ang kikisanay. Amen? Nabata? Oh, may wapag kakabalo kung saan orasa magsugod. Amen? Kinahanglan membro, kabalo ka kung saan orasa ka magsugod. Ang atong relo niya, insakto na nag-oras. So kung ang inyong relo giset atong before nga oras, usba. Kaya sigurado kung mga late, mong samot. O, salamat karon murag way late. Na ba late? O,
Pero di kayo late. Kanang moabot kag alas 10. Ang worst pag yun, moabot kag alas 10 media. Murag wa kay respeto simbahan o sa Ginoo. That's right. Are you with me? Ano lagi kong eskwelahan? Magdagan-dagan man kita. Kung trabahoan ko sa iyo, mag mata kay adlok ma-terminate. Am I right? Oh, amen. Kaya na sweldo. Kung ano si Ginoo man eh. Yes. Amen? Amen. Iba ta kaskwela o katrabaho kung may Ginoo. Right. Good. Amen. Amen? Okay na mo? Amen. Kung pa man mo ka, gatanaw siyang pastor, karoon pa man mo ga. Oh, diri, prangkahan na ito eh. Yes. Amen? Na ako'y natunggan ng membro, may anak dito sa amigo na ko nga pastor, yan na daw siya nga, dito sa mga pastor, walay bibi-bibi. Tinood na. Ikulang na ninyo, ibibihon nga ba? Dito mo tukoy kung sitag bibi-bibi. Amen? Sige, tagpatunga kong bibiro. Amen? Kabaw ka kung bibibihon ng itong membro, kapoy kay nas pastor. Ano naman, magsigira kag pugos. Sigara kag lingaw-lingaw, kay bibi-bibi man mo. Amen? Yan ang membro nga. Murag ibibigot ang pastor, no? Mugara po. Hello? Amen? Grow. Grow. Nga naman, para makalid ka suban. Amen. Para makapanudlo ka suban. Kung nakita ba nga nakatubo-tubo na bitaw? Paminaw, panudlo. Kita ka. Bisag dili, pasod di man ko pasto. O paminaw bitaw mo mga membro. Kung nabitaw ubang membro nga kanang hamtong nas Ginoo, unya sultian ka, ayaw kag ka-offended. Yes. Amen. Ayaw kag ka-offended. Kauban na ta simbahan. In Yes. fact, magpasalamat pagani ka kung gi-correct ka, gi-advisean ka, kay nag-care na nimo. Amen? Tudlo mo ka, brad, di man ka pastor. Pastor, bitaw, di mo ka patudlo. Hello, amen? Yeah, Kung amen. unang kinahanglan makakakot ni, these are basic. Amen. Amen. Oh, then, another. Kani nga stages, kung imo ning kuan bitaw sa physical nga tao, there are 3 stages natong mga tao. 3 na ba or 4? Uban 4, but kani 3. 1 is childhood. Wagi man gyud kag bata. Yes. Kinsa man diri wa ni agig bata? Didit sugad katigulan, wala di ba? Ikaduha is kaning youthhood. Sa kadug youth. Ang last kaning adulthood. Amen? Pero wa gyud buhi nga bata nga nagpabiling og bata. In a process of time, mo grow gyud siya. Right. Amen. Are you with me? Oh, ma-transform yun siya, ma-change yun siya into a youth and then into an adult. Naupo na sa Christian life. Kinanglan dunay progress. Amen. Amen? Salamat nga di ko makadungog ng Kristohanon nga kung lamanon o kumustahon, kumusta ba? Maura gihapon. Kabihay. 8 years ago, maura gihapon. Naaguroy ka usaban, oy. Amen? Naabay ka usaban yung kinabuhi? Amen. Naay panalangin? Yes. Grasas Ginoo? Yeah, amen. Oh. Nga naman na, Pinay Church. Asa man taron kung may church? Sa una, naaman tayo church, buong tayo klaro. Yes. Amen. Yeah. Hindi na ito simbahan. Hello. Amen. Oh, Yes. ikaw naman ta na ay relihiyon. Right. Luwa tayo relasyon. Yes. Ikaw naman ta na ay church, luwa tayo Kristo. Yes. Karon na tayo Kristo, napatay church. Amen. Napatay church, napatay tayo Kristo. Yes. Amen? O, kita na itong mga naam. Physical ang galit nga bahin. Nay, kausaban. Itong mga naam, sa una, mapatanaluwas. Napa mo'y picture? Na gatagay mo?
Nga ikumpara imong naong karon. Picture nga ikumpara. Amen? Amen. Kaya karon nga nangalagad ka, sulayoy backslide. Taas na mo sa kapulan, mura na kang ermitan niyo. Yes. Tinood na. Amen. Kay, basta, mangalagad kas Ginoo, di lang ang imong sulod, baguhon sa Ginoo, apil Yes. imo ang naong. Yes. Amen. Amen. Amen? Yes. Apil ang imong sinuloban. Right. Amen. Ito mo suloban eh. Mm. Kaya Yes. ko mo suloban eh. Kaning barok, kaning slacks, saan ko mo suloban eh. Kaning nga nga sapatos. Kaya ganaan na kag-rubber shoes lagi. Oh, nag-slacks pero naka-rubber shoes. Pero karon mga kaigsunan, kabalo na ta. Amen? Amen. Hindi ta maulaw kung mag-nindot ang sanina atong simbahan. That's right. Amen. Amen? Amen. Apil kag kasal, nindot man tag sanina. Amen. Amen? Lubog, nindot man tag sanina. Sa may apilan. Paunaw, patanalunas, apil kag pista. Nindot man tag sanina. Di ba? Hello? At tutag disco, pista, baile, nindot kay tag sanina, nindot kay tag hinapay niya, humot pagod kay ta, bagong ligo. At to simbahan, hindi tang ligo. Hindi na magpahumot. Amen? Di ba in the Old Testament, I think it was Ruth, ginnan siyang, was that Naomi? Na ligo. Kunya pahumot. Kay mag-meet ka ni Boaz. You know, Ruth is a type of the church. Boaz is a type of Christ. Amen? Kabalo ka, maaaring kasimbahan, paminaw, we will meet the presence of God. Amen. O nang karon, atong tarong mo na itong postura, eh. Hello? Amen. Lupitaan ng ubang mga kulto nga. Atong simbahan. Kaingon ko ka nga, sa sinaan pa lang. Di mo tinuod yun na sila. Pero di ay tinuod, nagtanaw ni mo sa sinaan mo. Tinuod ba kani? Amen? Di kinahanglan branded, di kinahanglan brand new. Yes. Ang importante, imong gisulog ang imong pinaka-the best. That's right. Amen. Amen? Amen. O ka na bang magtutag simbahan nga di ta murag mo adto og tsanggit? Are you with me? Amen. Di lang murag mo adto og mall? Amen? O ano siguro nag-short na to? Napaba o na? O ano nag-short? O tutag simbahan di ta mag-short? Yes. Suro, anong gikoy pantalon? Masamta na to. Kung wa kay pantalon, you come to me. Kasi pareha tag sukod sa hawak. 51. Bitaw, di nitinti. Kung wa ko kay pantalon ba? Kung wa man siguro, di ba? Oh, yung mga babae, magkaroon mong salina. Amen. At tumong simbahan, magkaroon mong salina. Inyong hinumduman, ngawa mo ni Adto o usa ka lugar nga mo apil mong pageant. Yes. Niari ta para magsimba sa Ginoo. Amen. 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 Munang di maayo nga, doon ay mga nagsimbang mga lalaki, mga hugaw na magunahuna ng lalaki, nga makasala tungod aning ubang nagsimbang babae o tarot sa nina. Yes. Amen? Oh, salamat nga tarong na doon siya. Di na lang pakita-kita sa puso. Amen? Oh, simba, dito, timo sa nina. Formal yun. Mo, tubang ko kaspusin sa Ginoo. Kuya, kuy ko mga katawan sa Ginoo. Amen. Yes. Diba? Ato kag Malacanang, makasulod ba dahil kang mag-shirt? O mag-t-shirt? Di, kapasod doon. Oh, tanaos, mga guard ni mo, tulisan ni. Oh, tinood na, naibalaod sa Malacanang, di ba? Nga di ka pwede mo sulod. O, na-dress code. Yes. Kasi mga na po tayo dress code. Amen. Oh, actually, ang gigikanan niya itong simbahan sa una, katoliko naman yung dress code. Pero magkahit lang yung tagulo. Di ba sa atubangan, naman yun ay gibutang. Butangan pa ng X sa pare. Kaya ang insakto magsayang. Di. Amen?
O nang karon gustuhan na ta, ato nang ipahumog itong ulo eh. Amen. Amen? O, kami lang, kani nga process sometimes dugay. Kani bang, kana, childhood, youthhood, o adulthood. Muna ang buhaton nimo kabalo ka, remain faithful. Amen. Simba ra gyud ka. Yes. Amen? Simba ra gyud. Oh, be faithful ra gyud sa church. Yes. Amen. Oh, faithful. I think naisgutan na to ding uban. Maybe sunod Sunday atong isgutan, why are there so many churches? Ganong daghan mang mga simbahan, wa mo naglibot? So ato ning isgutan. Then, apay gamay sigurong time. Wala na time eh. Sigutan ta nito sunod kaning structures of the church, of the local church. Ang simbahan nga gitugod ni Kristo do na ray duha ka mga offices. Deacon o pastor or bishop. Kami lang, walay dikonisa sa Bible. That's right. Wala po'y pastura. Amen. O kung at tutag simbahan sa una nga naay pastura, wala na sa Bible. Walay pastura. Ang gihatag sa Ginoo, pastor. Amen. Amen na ba mo? Oo. Ato ning isgutan gamay ni. Para ditso na ta sumudin ko, mahuman ta ni kay bigay ito mahuman ni. 1 Timothy chapter 3. 1 Timothy chapter 3 verse 1. Basa ka. Ready, go. This is a true saying. If a man desire, sabi na, tanawa, if, diha pa lang na, if a, unsa? Woman or man? Kana pa lang daan. Dili na ta moabot anang a bishop must be husband of one wife. Kana pa lang daan, kakaro anang man. If a man desire the office of a bishop, he desireth a good work. Bishop is, it means overseer. There's another title of a pastor or a leader of the church. Verse 2, a bishop must then must be blameless. Sunod, tanawa, the husband of one wife. Kaning gihisgutan din gahisgot ni sa chapter 3 hangtod sa verse 13 og qualifications. Qualifications sa pastor o sa deacons. Usa nga qualification sa pastor kinahanglan man. Yes. Amen. Are you with me? Ikaduha, kinahanglan husband. Amen. Unsa man ang husband? Laki, bayi. Lucky. Karon kay gibangli naman sa atong kalibutan, di ba? Ang laki karon babae naman, unya ang babae nagpalaki-laki. That's right. Pero sa Bible di yun na kausap. Yes. Amen? Klaro? Amen. Wala ka mga nagduda, ay pastor na, maayo man kay pastor. Nindot na kay kabalo ka, daghan kay mga babae nga, daghan kay mga babae nga mas maayo pa nato. Kung pagkabion niya itong mga bayan, huwag man sila gididaan nga mutudlo. Pero kung sa church ba nga setting, Amen. dili pwede nga na mga lalaki. Unang kung mga babae ra, pwede nga ang babae manudlo. Pero kung dunay mga lalaki sa church, ang babae, unang Bible, keep silence That's right. in the church. Dili na pag-down sa babae. Amen? But ang leadership position ng God, paminaw, ang leadership responsibility, wala gipiyal sa Ginoo sa babae. Gipiyal sa Ginoo sa lalaki. Unang sa kaminyoon, ang bana lalaki. Yeah. Amen. Amen? Amen. Amen.
sa kaminyoon nga ang asawa musubmit sa bana. Amen. Amen. Kay ang bana, unsa daw? Head. Leader. Oh. So, a bishop must be a husband of one wife. Tanawa ang verse number 5. Verse number 4. One that ruleth well his own house, having his, unsa? Children. Munang ang leader sa simbahan, ang insakto nga leader, minyo. Minyo na ay asawa. Usaray asawa. Amen. Amen. Oh, iampo ninyo inyong mga pastor. Amen. Nagampo po mo sa inyong pastor. Amen. Iusahay ang yawa magpadala og membro simbahan para maguba ang pastor. Pastor. Amen. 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 Munang kung asawa kung isang gingnan, ikubantay ko. Okay, daghan may mga pastor na problema. Oh. Karon lang, bago lang, na ay well-known kay nga pastor. Dako kay ministry. Natagak sa tulay. Amen? Amen? Oh, munang iampo ninyo. May lucky. Oh, ruleth well his own house, having his own children. Munang kanang di magminyo, di na sakto. Amen? Oh, sayop ng doctrine of celibacy. Na di magminyo ang pare. Kailangan magminyo. Ano man? Verse 5, tanawa. For if a woman, man na budoy. Amen. Man lagi. Know not how to take care. Paminaw, paminaw. You cannot improve the word of God. Di pwede nga ang atong ang pulong Ginoo atong i-improve. Para ipugos yun nato nga babae yun ang pastora. Dahil pastora, wala lagi na sa Bible. Pastor. Amen. Amen? Oh. Na nganong kinahanglan na nga ang pastor na pamilya mo ni rason. How shall he take care of the church of God? Isip kayo ang pastor away asawa o way anak. Ulo ka ng anak na choice na sa Ginoo. Amen. Amen. Unang uban, di magyud ka anak. Pero I believe gusto na silang magkaanak. O di man takabuot na. Amen? Amen. Kaya kung saan man yung pagtudlo about pamilya, kung ikaw ang kay pamilya. Amen? Oh. Then, pag-abot diha sa verse 8, gisgutan diha ang deacons. Sa atong church, wa pa ta nag-appoint or nag-elect of deacons. Murag di pa insaktong panahon. Amen? Amen. Kay ang deacons sunod ni nga office sa pastor. The highest office is the pastor's office. Sunod ang deacons. Amen. Dili deacons o niya pastor. Sayop na. Amen. Tama guys? Dili. Ang gitawag sa Ginoo pastor. Yes. Dili mga deacons. Amen. Oh. Ang deacons, mga kaigsunan na appoint Acts chapter 6. Oh, para unsa? Mutabang sa ministry sa pastor. Unsa nga ministry? Physical ministry. Dili gani spiritual. But physical ministries of the church. Oh, muna ang deacons. Kung natay deacons din musugot mong mga deacons. Oh, ang deacons, may manglimpyo siya. May manguhang bisita. May manilhi. May deacons pa ito. O, sayok ng deacons sa ubang simbahan. Kaya mo may magbuot sa pastor. O, pastor, mag-meeting ni.
appeal ka, ikaw mo yung opening prayer. Pag mag-opening prayer sa pastor, pwede na ka makagawas. Unya, tawagon na ka na mo kung closing prayer na. Kaya bago. Hindi na maawit. That's right. Amen? Amen. Huwag mauna yung mga, ubang mga baptis, ingon anak. Luoy tayo kayong pastor. Amen? Nabisag tungang gabi palayason. Di na mao. Yes. Deacons, bishop, and deacons. Okay, now, at tugod ta sa Romans, mo close ko ani. Ako ning ihata gamay, pasabot gamay. Chapter 16. Kaya sa'yo mo ni gamiton sa uban nga nagbilid nga na ay pastura. Wala di. Sa qualification palang daan, di ka pasar. Amen? Ginoo man nga qualification. Kaya Bible may. Kung tuo ba tag Bible? Amen. Klaro kayo ni qualification. Tanawa ang verse 1. Ready, basa. I commend unto you, basa mo? Phoebe, our sister, which is a servant of the church, which is at Cenchrea. Karon, kan is Phoebe, babae ni. Are you ready? Karon, ilag yun ang ipugos kanang word nga servant, nga kanang word nga servant is pastor na. Unang, kami nga verse, di try nga ilang ituis para ipamugos yun nila na dunay pastura kay si Phoebe, servant of the church which is in Cenchrea. Tinuod na, pero wala niingon ang Bible na she is a bishop or a pastor. That's right. Aminaw, tanang pastor servants. Amen. Amen? Pero dili tanang servants, pastor. Right. Amen. Nasaan ta na to? Amen. Amen? So si Phoebe, she was a faithful servant, worker of the church in Cenchrea. Amen? Because the word servant there, kabalo ka, they will try to go to the Greek. Because the word servant there has the same Greek word sa another servant nga mo-connect sa title nga pastor. The word, their servant, it means doulos. Servant or minister. Amen? But listen, ang klaro gyud kaayo nga teaching kaning sa Timothy chapter 3 o sa Titus. Gibuntang yun diha ang qualification sa pastor. Kinaon sa ganito, unang qualification? Man. Di na nato usbon. Yes. Hello? Ikaduha? Husband. Husband. Asa makakitag bana nga babae? Lalaki yun ang bana. Amen. Although doon yung mga bana nga murag babae, pero babae, laki yun gapon lang. Di ba na yung mga bana nga murag babae? Ang inistoryahan, ang tingog, ang nilakwan. Ano mong bana mo pagkaroon mo sa pagkabana, ay, hinangan laki yun ka. Amen? Oh. Isulong ang unang nidagan ang bana. Amen? Igungkod og iro ang asawa, ang unang nidagan ang bana. Hindi na mao. Amen? So nasabta na to, ang structure, unya, pastor, unya, deacons, unya, members. O uban nga mga leaders nga ibutang. O ang mag-appoint aning deacons, the pastor. Ang church dunay right nga mo vote, mo appoint, mo elect of deacons. But ang dunagyoy wisdom ani nga mo tan-aw nga kinsay kinahanglan i-appeal sa candidate para mahimong deacon ang pastor. Kaya ang pastor mo'y nakabalo. Amen.
O, munang karon organize naman ta, but wa sa lang tayo dikon. Hulat ra mo kay magka-deacons raw niya ta. Kinahanglan atong deacons makasabot og unsa ng deacon. Kay basig titulo raw niya na nimo nga deacon kasimbahan niya. Wa ko kakasabot og unsay imuhang responsibilidad. Amen? Amen. Oh, so importante lang deacons. Unang usa ka adlaw, una ko ana, but di pa gyud right time. Dili pa hinog. No, napakoy gustong ma-reach sa atong mga kinabuhi ng Kristiyano, especially sa atong mga men. Yes. Inaw ko to karong gahapon ka, gaduna tayo nakatunan Amen. sa pulong sa Ginoo.